Kristo ang Dios nga nagpakatao nianay sa kalibutan aron tagaan kita og kinabuhi nga walay katapusan. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napugos siya tungod sa atong pagkadautan. No? Giantos niya ang kastigo nga mao'y makaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nang ayo kita. Mabasa na to sa Isaiah 53:5. No? Naagi diri mga igsoon nga human sa kamatayon, naagi day pagkabanhaw no nga usa ka garantiya alang kanatong tanan, no? Nagpabilin siya sa kalibutan sulod sa ka 40 ka adlaw. Naagi day ni 40 ka adlaw mga igsoon, naagi diri di aypot, no? O nasaksihan sa libo-libo ang iyang pagsaka balik sa iyang balay sa langit. Gingon sa Roma 4:25, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. No? Ang pagkabanhaw ni Kristo usa ka panghitabo nga dili malimod. No? Gianggat ni Apostol Pablo ang mga tao nga imbestigaran nila kadtong mga nakakita sa mga panghitabo aron mapamatud-an kung unsa ka matuoran ang walay bisan kinsa nga makasulti sa mga nahitabo. No? Igsoon. Ang pagkabanhaw ni Jesus Christ mao ang pinakabililhong pundasyon sa pagtuo sa mga Kristohanon. No? Tungod kay ang pagkabanhaw uban ni Kristo gikan sa mga patay atong gituohan nga pinaagi nini kita usab pagkabanhawon. O lain pa mga igsoon, giingon ni Pablo sa mga taong dili gatuo nga adunay pagkabanhaw. Karon kung isangyaw namo sa inyo nga si Kristo nabuhi pag-usab. Nganong gisulti? Nganong gasulti ang uban sa inyo nga walay pagkabanhaw? Kung tinuod nga walay pagkabanhaw, buot ba'y pasabot nga si Kristo usab wala mabanhaw? O kung si Kristo wala mabanhaw, walay pulos among pagpanudlo. Oh? O walay pulos usab ang inyong pagtuo. Mabasa na to diha sa 1 Corinto 15:12, 14. No? Lain pa sa mga igsoon nga si Kristo mao ang una sa mga daghan pang sunod nga buhion pag-usab. Ang kamatayon niabot sa tao tungod sa sala ni Adan. Sama sagi paambit ni Bro PG kagabi no. No? Tungod ni Adan nga diin kita nagikan apang ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya. Nga kadtong nangamatay banhaw usab. No? Naagyoy garantiya ang Dios nato may igsoon. No? Nga mamatay naagyoy paglaom nga babanhaw. No? Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. No? Mabasa na to 1 Corinto 6:14. Lain po sab padayon ta maigsoon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Nagyapon ang pagpamit ni Bro Reggie Rigabi no? Hukuman pagyapon. Sa Hebreo 9:27. Busa kini sila may agom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mateo 25:26. No? Mabasa, ang impierno dili mugna sa unahuna lamang. Kini may suon usa kini nga pagpalig-on sa tong mga buhi pa. No? Kini usa ka tinuod nga lugar. Mao kini ang dapit nga pagagian sa mga dautan. Ang walay dayong silot gikan sa Dios. Bation sa mga tao nga paingon nga to ang pag-antos, kalisod o apil ang kaulaw o ang pagbasol. No?
Ihulagway ang impierno nga usa ka lalom nga kalot, awalay katapusan. Mabasa nato diha sa Lucas 8:31 o sa pahayag 9:1. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo o asupre. Diin gitambog ang mananap o ang bakakong propeta. No, naagad ay po bakakong propeta may igsoon.